Maayong buntag mayong udto mayong hapon, no? Maayong gabi sa tibuok kalibutan. Sanglit kani atong broadcast lumalabay man sa gamhanan sa internet, no? Karon mga pinangga, mga igsoon, atong hatagag pagtagad, no? Atong lesson sa niagi, no? Nga Sabat mga igsoon, no? Kani siya mga igsoon, no? Nani tawag na to nga giskutan ang duha ka mga saksi, no? Kani siya mga igsoon atong makita mga igsoon, no? Diya sa pinarayag verse 11, chapter 11 verse 4 mga igsoon, no? Kung kinsa ni ang duha ka mga saksi mga igsoon. Sumala diha mga igsoon sa Isaias 40 verse 8 ingon pa niya, ang balili malaya, ang bulak malaya, apan ang pulong sa Dios molungtad hangtod sa kahangturan. So, amen mga igsoon, no? So kana mga igsoon atong hatagag pagtagad karon nga kahaponon ang ginatawag nga ang duha ka mga saksi. So, kinsa man ni mga igsoon, no? Kinsa man ni ang duha ka mga saksi, no? Ingon pa niya, human sa kamatayon sa dagkog mga reformador, ang reforma nagantos sa paghunong ang reform nga mga simbahan na himong bunaw and distrikto ug dili matugnanon. Dagkong mga kausaban ang nahitabo sa politikahanon o filosofikal nga kalibutan mga igsoon. So mga pinangga, no? Kani siya mga igsoon na kiskot kini sa pulong sa Ginoong mga igsoon, no? Kung inyong makita diha mga igsoon, no? Sa Europe ang krisis mibuto sa porma sa usa ka revolusyon. Ang France mibarog ingong unang ateista nga estado sa modernong Europa, no? Hangtod ni adtong higayon gipreserbar sa Dios ang iyang duha kasaksi. Unsa ang nahitabo kanila sa niining kritikal nga mga higayon sa kasaysayan, no? Yung panyadri sa unang pangutana, kinsa ang duha ka mga saksi, no? Atong mabasa mga igsoon sa Revelation 11:4 ingon pa niya, kini mao ang duha ka kahoy nga olibo ug ang duha ka tangkawan ug sila nagatindog sa atubangan sa Ginoo sa yuta, no? So kinsa man ni mga igsoon, no? Pangutana, kinsa man ni ang duha ka mga saksi? Ingon pa niya diri, ang duha ka saksi mao ang kahoy nga olibo ug ang duha ka tangkawan. So nagiskot siya olibo mga igsoon ug nagiskot siya tangkawan, no? Kani siya mga igsoon, no? Quote po ni mga igsoon ni Zacarias 4:1, 3-12, no? Ingon pa niya, ang mga kahoy nga olibo mao ang duha ka dinihugan nga uban sa tangkawan, nagrepresentar sa pulong sa Ginoo, no? Atong mabasa diha mga igsoon sa Zacarias 4 verse 6-14, no? So kani siya mga igsoon, ang duha ka saksi mao ang daan ug ang bagong tugon or ang Old and New Testament mga igsoon, no? So kani siya mga igsoon sa wala pa miabot ang mga free karon nga sama sa atong panahonan nga free na ta makabasa og Bible mga igsoon, no? Ang Biblia mga igsoon sa unang panahon kung atong nasinati ang Dark Ages mga igsoon, no? Kana siya mo ng panahon na igsoon nga gipang lutos mga igsoon, gipang sunog apil ang tao nga di mo surrender nga nagabasa sa maong Biblia, apilon og sunog, no? So mga igsoon, grabe ang kasinatian sa unang panahon, dili para dili sa manato karon mga igsoon. Halos tinatamo basa og Biblia, no? Ato na lang pasagdan, no? Abog-abogan mga igsoon, no? Mo kana mga igsoon, no? Ang natawag na to ang nahitabo sa mga saksi, no? Yung pa niya diri sa sunod nga presentation mga igsoon, no? Kinsa ang duha ka saksi mga igsoon? Gigamit si Moises ug Elijah isip nga simbolo
ang pinadayag unsi nag-ingon ining duha ka saksi, no? So naa din mga igsoon, no, gigamit si Moses o si Elijah mao ang simbolo, no, sa mao nga duha ka saksi, no, gisimbolize mga igsoon, no. Sama kang Moses ug Elijah sa ang Biblia mag-antos og dagkong mga paglutos, makig-away kini sa atin sa nga mga gobyerno, kini makapasigal sa nagadilaab nga mga pagbati ang kasaysayan nagpamatuod, no. So sa ato pa mga igsoon, kung giunsa ang mga propeta, no, mausab di ang natabo sa Biblia mga igsoon, ang pulong sa Ginoo, no. Nag-antos, giyatak-yatakan, no, gikisi, gisunog, kamay mga igsoon, no. So kana mga igsoon mo na nahitabo sa kasaysayan sa mao nga panglutos mga igsoon, no, sa mao nga Biblia, no. So nakig-away gyapon ang Biblia mga igsoon, nakig-away sa unsang paagi mga igsoon, nakig-away mga igsoon, no. Bisan giyatak-yatakan, gitunob-tunoban apan ang Ginoo wala magtugod mga igsoon, no. Kay ngano man, kay ang Biblia mga igsoon, no, kay ang Biblia ang Ginoo naggamit og mga tao aron ang pulong niya ma-preserve mga igsoon, no. Unsay dugay nila gihatag ang ilang pagpamatuod, no, so kani siya mga igsoon, no, nagpamatuod, no, unsa kadugayon, no, unsa nila gihatag kadugay ang ilang pagpamatuod, no. Og gitudlo ko ang akong duha ka saksi og sila nga sulod sa 1260 ka adlaw nga nagsulob og sako, no. So sa ato pa mga igsoon, no, sa 1260 years mga igsoon, no, prophecy man ni mga igsoon, no, 1260 ka adlaw bet pasabot 1260 years nagsulob sa sako, no. So sa ato pa nagsulob og sako mga igsoon, but pasabot kani siya huway bili, no, huway bili, tawag ani nga og sa tao pa mga igsoon, gasuroy-suroy sa dalan nga buang, walay animo, no, in short mga igsoon wa gibili, no, wala sa hunahuna og sa tao pa, no. Mo nay nahitabo mga igsoon sa pulong sa Ginoo, no. Kunis-kunis, no, walay bili sa panahon tungod kay isir kaayo gisunog sa mga tao nga mo'y kaaway nga naggamit sa yawa mga igsoon, no. Kung atong mabasa mga igsoon, ang pinadayag kapitulo 11 nagsugod sa usa ka panan-awon sa langit ng sanktuaryo og niadtong nagasimba sa tubangan sa laran sa isenso, no. Mabasa nato nila sa pinadayag 11:1, no. Ang sawang sa langit ng sanktuaryo mao ang yuta, din ang mga hintil dili magtotoo nagyatak sa balaang syudad. Ang katawhan sa Dios sulod sa 42 ka bulan ilang panahona ang pulong sa Dios pag gasuluban og sako dakong kalisdanan 42 ka bulan kaadlaw sa propesiya katuig, no. Gikan sa tuig sa 538 ang simbahang Romano nagsugod sa anam-anam nga pagpanghamtang sa iyang tradisyon labaw sa pulong sa Dios nga miabot sa punto sa pagdili sa pagbasa sa Biblia ug sa pagkondenar sa kamatayon niadtong nakabaton niini nagbasa nini o nagkinabuhi sumala sa iyang pagtuo mga doktrina, no. So sa ato pa mga igsoon, no, gisunog ini mga igsoon, no, gisunog ini siya, no. Gisunog ang Biblia mga igsoon, pati ang nagabasa ang dili mo surrender apilon mga igsoon, no. Ang reformado adunay makadiyos nga kahupayan ini nga paglutos. So sa ato pa nay kapahulayan mga igsoon, no. Sa ato pa ang pulong sa Dios, no, sumala diya unsay dugay nila gihatag ang ilang pagmatuod atong mabasa diya mga igsoon, no.
sa Mateo 24:22 atong basahon. Mateo 24:22. Ingon pa niya dinhi, og kun ang gidaghanon ni atong mga adlaw wala pa pagkubsi, wala untay taong maluwas apan tungod sa iyang mga pinili ang gidaghanon ni atong mga adlaw pagakubsan. So sa ato pa kung wa gyud ay pinili ang mga igsoon, ang Ginoong mga igsoon, no, sa pagpamatuod nga kanay ma-preserve ang pulong sa Ginoo, no, wala gyud ay mga igsoon apan mga igsoon dili gid motugot ang Ginoo, no, di gid motugot, no. So giun sa sila pagpatay mga igsoon, no, giun sa pagpatay ang mao nga pulong nga diri karon sa diha nga sila makahuman sa ilang pagpamatuod ang mananap nga mapintas nga misaka gikan sa kinadman mosulong kanila og mudaog kanila og mapatay kanila pinadayag-on si city, no. So sa ato pa mga igsoon, no, kanang panahon na gid mga igsoon, no, nidaog, no, nidaog gid mga igsoon, no, naghulagway di atong mabasa, naghulagway sa dapit din ang mga demonyo nagpuyo, no. Basa nato sa pinadayag 9:11-20 bersikulo 1 hangtod 3, Lucas 8:30-31, ang mananap naghulagway sa politikanon o relihiyosong gahom sama sa ubang mga mananap sa pinadayag og Daniel, no. Kaning gahom mga igsoon mitungha sa katapusan sa 1260 ka tuig sa ato pa sa mga tuig 1789, no. Nagsugod na itong 1789 nagpatungha sa gitawag nga gobyerno sa kalisang, no, nga mapatin-aw pag-ayo kung kinsa ang magpatuyo nini nga kahanggamhanan si Satanas ug ang iyang mga demonyo. Ini nga gobyerno gitawag tulo ka paagi mga igsoon, no. Sodoma, ambot pasawat ang revolusyon magsugod sa usa ka yugto sa dakong immoralidad, no. Ikaduha, Ehipto at Tiesta nga gobyerno bisan tuod wala sila maghunahuna sa pagsimba sa Dios sa pangatarungan, no. Mabasa nato sa Exodo 5 bersikulo 2. Diin si Jesus gilansang sa krus, ang halad ni Jesus isalikway, no. Nining yugtuwa ang relihiyon gitawag og wagtang ug ang Biblia gidili og giusig. So sa ato pa nagdaog mga igsoon, no, nagdaog ang yawa mga igsoon ning panahon na nga wa na gyud makabasa mga igsoon, no. Mao na diha ang Biblia wa na gyud tawag aning bili kay nga naman wa na gibasa, no. Ibawal ang pagbasa, no, kay ang ilang gidoktrina mao ang doktrina sa panggobyerno, no, pangpolitikanan, no. Wala na ang Biblia principle mga igsoon mo na nga atong nadak-an karon, no, sa pagpamatuod nga mao ang Sabat, mao ang Domingo, no, dili Sabado, no. So kana dili na gikan mga igsoon nga doktrina, no, gipamatuod nila nga ang Domingo Sabat o dili ang Sabado kay giwagtang ni Kristo, no. Dili na mga igsoon tinuod, no. Diri nagsugod ang tanan mga igsoon sa mga panglutos mga igsoon sa Biblia, no, tungod sa ilang gahom, no, sumala sa pulong mga igsoon gipatay ang pulong sa Ginoo, wala na gipabasa mga igsoon, no, kay ang ilang doktrina tradisyon mga igsoon mao ang nagtigbabaw ning panahon na dili ang Biblia nga prinsipyo sa Ginoo, kay wala gipabasa o gisunog kini sa mga tao nga kaaway ni kauban ni Satanas mga igsoon, no. Ellen G. White nagingon mga igsoon sa Great Controversy page 223, ang atheistikong gahom nga nagmando sa France sa panahon sa revolusyon ug sa paghari sa kahadlok nakigubat gayud batok sa Dios ug sa iyang balaang pulong nga wala pasukad nakasaksihan sa kalibutan. Ang pagsimba sa Dios giwagtang sa National Assembly. Ang mga Biblia gikolekta o gisunog sa publiko uban ang tanang posibleng pagpakita sa pagtamay. Ang balaod sa Dios
gitumban ang mga institusyon sa Biblia giwagtang ang sinimana nga adlaw sa pagpahulay gigahin og pulin ini ang matag ikanapulo ang adlaw gigahin sa paghudyaka og pagpasipala ang bautismo ug ang komunyon gidili og ang mga pahibalo nga dayag nga gipaskil sa mga lubnganan nagpahayag sa kamatayon ingon usa ka walay katapusang pagkatulog no bisan si Ellen White mga igsoon no iyang gipaklaro mga igsoon no kining panahon na kung giunsa gid ay ang pulong sa Dios ang mga tradisyon misulod sa simbahan no nga mao ang gihimong doktrina ug dili ang Biblia mga igsoon no grabe mga igsoon no kung atol lang hinumduman no grabe pag-preserve ang Ginoo ni mga panahon ng mga igsoon no grabe pag-preserve mga igsoon gani sa pag-preserve niya mga igsoon no dunay gigamit gihapon ang Ginoo mga igsoon no ang usa ka tawo no sa diha nga gilutos ang pulong sa Ginoo no wala gipabasa no wa na mi tuhaw no wa na mi tungha apan sa pipila ka tuig mga igsoon no dunay gigamit ang Ginoo aron ang iyang pulong barog pabalik no mo ni ginaingon mo kanus sila nabanhaw o miabot sa langit no so, sa ato pa ang pulong sa Ginoo sa diha nga kunis-kunis gisunog giyatak-yatakan no sa pila ka tuig sa 1260 ka tuig no ang mga tawo nga martir gisunog apan niabot sa panahon mga igsoon ang Ginoo dunay gigamit nga mao si William Wilberforce mga igsoon no ang unang Bible Society nga naghimo og copy sa Biblia no o kini iyang preserve iyang gipang baligya mga igsoon no ug mao na mga igsoon ang pulong sa Ginoo nibanhaw no nibanhaw mga igsoon no sumala da sa 11:11 ng panyada Revelation 11:11 apan human sa tulo ka adlaw ug tunga kag ginhawa sa kinabuhi gikan sa Dios misulod kanila ug sila nanindog sa ilang mga tilog ang mga nakita kanila gihampak sa kalisang no so, sa ato pa mga igsoon nibarog ang pulong sa Ginoo nibalik mga igsoon og kini mao karon ang atong nakasinatian sa mga Biblia mga igsoon no kay niadtong November 26, 1793 ang Paris nagpagula og usa ka decree nga nagwagtang sa relihiyon kini nga mando gikansela niadtong Hunyo 1797 niining yugtua sa tulo ug tunga ka tuig ang France nalipay ug nalipay nga nakalingkawas gikan sa pagpanlupig sa relihiyon og gipahilom ang tingog sa Biblia pinayag 11 9 ug 10 imbis nga pahilomon ang laglagon ang Biblia mibangon nga mas lig-on kaysa kaniadto ang mga misyon sa protestante nagdala sa mensahe sa ebanghelyo ngadto sa kinatumyan sa yuta no atong mabasa mga igsoon diya sa Revelation 11:11 no gibuhat ni William Wilberforce ang unang Bible Society niadtong 1804 alang sa dinaghang pag-apod-apod sa Biblia ang naglungtad nga mga kopya sa Biblia midaghan og linibo hangtod nga kini nahimong unang labing na maligya nga libro sa kalibutan sa pagkaron ang pag-apod-apod sa pulong sa Dios dili mapungan gibutang kini sa Dios sa usa ka sitwasyon din walay makaguba nini so sa ato pa mga igsoon no grabe ang Ginoo mga igsoon no bisan day unsay may tabo mga igsoon no nagde sa gamiton mga igsoon no nga mga tawo aron ang iyang pulong mobarog no alang sa mga tao muna pasalamat ang mga igsoon sa mga Bible nga maong nagpa-reserve aning mga Biblia mga igsoon nga kita naka sinati karon sa pagbasa muna mga igsoon no samtang napatay panahon mga igsoon di gid nato mga igsoon ikalimtan ang pagbasa sa pulong sa Ginoo no kay kung atong isantop sa atong nauna mga igsoon grabe sa una mga igsoon no grabe sa una
memorize sa isa ka verse, isa ka page, no? Memorize aron lang ma-preserve mga igsuon, no? Ang isa memorize sa Psalm 1 o sa badiha, no? Second page ang isa hantod sa ma-preserve mga igsoon. Pero karon mga igsoon, kamusta? No? Kamusta ang atong mga kabataan diha, no? Kamusta ang atong mga igsuon, atong mga ginikanan nga di na mabasa sa Biblia tungod sa trabaho mga igsoon, no? Usahay ato nang i-compromise ang pagbasa tungod lang sa atong trabaho ba? Ha? Usahay ato nang himog rason ang atong trabaho nga busy kaayo, di ta kabasa og Biblia. Sultihan ko kamo mga igsoon, sumala diya sa Amos 40:11 og 12, no? Mabot ang kagutom mga igsoon, dili kagutom sa tinapay, kundi dili kagutom sa matag pulong sa Dios mga igsoon. So muna atong bantayan mga igsoon, no? Samtang karon mga igsoon, mabasa tas pulong sa Ginoo samtang naapay panahon, no? Di nato kalimtan bisan sa isa ka adlaw, no? Makabasa tag pila ka verse mga igsoon, no? Memorize tag pila ka verse mga igsoon. Kay mabot ang panahon di na kita kabasa, no? Sa katapusan mga igsoon, unsay nahitabo sa sunod, no? Unya ang templo sa Dios sa langit naablihan og sulod sa iyang templo nakita ang arka sa iyang pakigsaad og dihay nangabot nga mga pangidlap sa kilat sa mga dakong mga dalugdog, usa ka linog og usa ka nag-ulan nga yelo. Pinadayag 11:19 ato nang mabasa mga igsoon, no? So kani mga igsoon, no, kalipay ni mga igsoon, no, kalipay sungod sa nahitabo sa Dios nga iyang gipa-preserve ang iyang pulong, no? Kani atong basahon gikan sa pagkabanhaw sa duha ka mga saksi, mao ni mga igsoon ang pulong sa Ginoo. Ang katapusan kapitulo sa kosmikong panagbangi, nagsugod ang panahon sa katapusan. Kini nga panahon musangko sa ikaduhang pag-anhi sa dihang ang tanang gingaang harian mahimong pinag-iya ni Jesus ug siya maghari sa kahangturan, no? Mabasa nato sa Pinadayag 11:15 mga igsoon, no? Sa ato pa ang Biblia mga igsoon tanan makabasa, no? Gipadayag sa Dios aron ang tanang nasod mga igsoon makapadayag, makabasa o makatultul sa tinuod kayod nga prinsipyo sa Biblia, no? Kana nga panahon mag-una sa kaligkutgut taliwala sa mga nasod ug matapos uban sa kalaglagan sa katong mulaglag sa yuta, no? Revelation 11:18. Ang tanan niini nga mga panghitabo gikwadro sa usa ka konstekto sa pagsimba sa langit. Pinadayag 11:17 atong mabasa nga nagtapos sa panan-awon sa arka sa pakigsaad sa langit ng sanctuary, mabasa sa Revelation 11:19. So kani ang arka og kabinet mga igsoon, no? Muna ang 10 commandment na gyapon sa langit mga igsoon, no? So muna sayop ang uban nga nagawali nga wa nay napulo ka sugo mga igsoon, no? Sa pag-abot sa panahon sa paghukom, ang sumbanan sa paghukom ipakita ngadto sa kalibutan ang napulo ka mga sugo nga ana sa arka sa pakigsaad, no? So sa ato pa mabasa nato mga igsoon, no? Sa Revelation 11:18, no? Ang Ark of Covenant nga naas langit maoy sumbanan sa paghukom sa Ginoo mga igsoon, no? So kuhay sa uban nga nagawali nga wala nay sugo, wa nay 10 commandments, kay nanata sa grasya sayop gid na siya mga igsoon nga prinsipyo mga igsoon, no? Dili gid na mao ang prinsipyo sa Ginoo, no? Dili gid na mao. So mga igsoon, no, atong mabasa diha inyo makita na sinulat ni Ellen White, no? Ang balaang espiritu anaa sa tupad sa matag tinuod nga tigpangita sa pulong sa Dios, no? Nga makapahimo kaniya sa pakigdiscover sa tinago nga mga hiyas sa kamatuoran. Ang balaanong kahayag moabot sa iyang hunahuna nga nagbutang sa kamatuoran diha kaniya sa usa ka bag-o labas nga impormasyon, importansya. Siya napuno sa kalipay nga wala pasukad mabati. Ang kalinaw sa Dios anaa kaniya ang pakigbililhon sa kamatuoran na amguhan nga wala pasukad ang langit nun nga kahayag
nagdanag sa pulong nga magpakita nini nga daw ang matag letra gipintalan og bulawan ang Dios mismo nagsulti sa kasing-kasing nga naghimo sa iyang pulong nga espiritu og kinabuhi. No, so, sa ato pa mga igsoon, no, grabe gid ay mga igsoon, no, kanang mga tawo nga nalamdagan sa Holy Spirit mga igsoon, no, nga mangita gid mga igsoon sa kamatuoran, no. Mabitaw na ang mga tao sa unang panahon kung walay Holy Spirit di gid kabarog mga igsoon, di gid kabarog, no. Dili gid mamartir sa pag apil sa kamatayon adtong panahon na kung wa kay Holy Spirit kani barog sa imong kaugalingon, wala ka makaangkon sa Holy Spirit, no. Kana mga igsoon mo na grabe na sumbanan nato mga igsoon, no, nga magbasa gyud ta sa pulong sa Ginoo, no, samtang layo pa, wala pa ang close of provision sa kaluwasan mga igsoon, no. Kani nga mga duha ka saksi, no, kani gilutos gani ang Biblia, how much more kita nga umaabot mga igsoon, no, nga makatawhan sa Ginoo, no, nga ang yawa mga igsoon nga napas kalibutan nga mo'y nagapang guba sa atong relasyon diya sa tubangan sa atong Ginoo. So kana mga igsoon, no, ang atong lesson last Sabat mga igsoon, no, ang duha ka mga saksi mga igsoon, no, kanilang gipakita mga igsoon sa marais gihulagway, no, kung giunsa pagpatay ang pulong sa Ginoo sa pila ka tuig sa Dark Ages hangtod karon nga ang pulong sa Ginoo gipreserve nga kita nakaamkon og nakasinati karon sa kahayag nga mao ang Biblia nga kita nagabasa, no. Kay ang sa atong pagmata, ang atong namatan mga igsoon, labaw na tong converter, no, Domingo na ug dili Sabado. So kana nga doktrina mga igsoon, doktrina kana sa tradisyon nga bunga, no, sa panglutos sa pulong sa Ginoo ang duha ka saksi mga igsoon. So kana mga igsoon, I hope na mo nakuha nga lesson, no. I-share, i-follow, like mga igsoon, o comment pod mga igsoon, no, aron kita maka balo sa kamatuoran mga igsoon. So kana lang mga igsoon karong kahaponon hinaot namoy duha nakuha nga lesson mga igsoon, no, nga kini lesson nga dili pangkalibutan kun dili panglan mga igsoon, no. Paki-follow, like and share mga igsoon o comment mga igsoon, no, sa atong video mga igsoon. Daghang salamat, may hapon pag-usab. God bless.